Irekomendar sa National Office ni LTO Chief Assistant Secretary Marcos Lacanilaw nga ipa-ban for life ang driver's license sa 21 anyos nga driver nga nakadas magpatay sa usa ka batan ug negosyante nga si Kingston Cheng. Ani ang report ni Fem Ridumabo. Gipaybaw ni LTO Chief ug Assistant Secretary Marcos Lacanilaw nga usa sa tuyo sa iyang pagbisita sa Subo aron personal nga masayran ang dagan sa investigasyon sa LTO-7 ug pakigtabayayong sa investigasyon sa kapulisan. Kabahin kini sa kaso sa 21 anyos nga gingong hubog nga nagmaneho sa iyang sakyanan ug kusog kaayong mipadagan niini nga miresulta sa pagdasmag patay sa 23 anyos nga negosyanteng si Kingston Cheng sa Maria Luisa Road sa Barangay Banilad, Cebu City niadtong Pebrero 8. Matod nila Kanilaw nga sa initial niya nga nakita sa ilang investigasyon, i-recommendar niya nga to sa National Office nga hangtod sa hangtod ng iban o did-an nga makahupot og driver's license ang suspitsado. Dugang nila Kanilaw nga bisan way na presentar nga lisensya o rehistro sa sakyanan ang suspitsado apan gialarma na nila kini sa Operations Division sa ahensya. Wala siyang na-present na ORCR pero syempre kita namin dun sa plate number, kuha na namin yung details nung sasakyan. Sa case niya, ayaw niya i-surrender license niya or hindi nila binigay, sisiguraduhin kong mababan po siya. Kahit gaano pa siya ka-koneksyon o kayaman, wala po kaming sisinuhin sa LTO. Samtang panghinaot nila Kanilaw nga unta magsilbi kini leksyon sa uban pang mga driver. Sana maging aral itong pangyayari ito na nakadisgrasya ng kababayan natin na maganda sana yung kanyang kinabukasan at maayos na pamilya, tapos maayos na tao ganyan na nangyayari. Kaya hindi ko hahayaan na diretsay ko na, hindi ko hahayaang malibingto ng walang katarungan sa amin sa LTO. Kahit anong mangyari dito, hindi ako papayag. Kasi ako may anak din ako eh. Nibisita kagahapon sila Kanilaw sa Subo aron pagsusi-usab sa gihimong renovation sa mga LTO offices dinhi sa Subo aron pagsiguro nga maayo ang serbisyo nga mahatag niini sa mga kliyente. Samtang giklaro sa tigpamaba sa Cebu City Police Office, Police Lieutenant Colonel Jose Los Baños nga nirekomendar gyud dayon ang responding police personnel atol sa disgrasya nga ipaubos sa liquor test ug drug test ang suspitsado. Ilabi na nga nakatimaho ang responding police ug ilimnong makahubog ngadto sa driver. Apan nalangay tungod usab sa proseso o protokol nga gisunod sa usa ka pribadong hospital diin gidala ang suspitsado humandayon sa disgrasya. Yes, nakasimot sila. That's why nga ni-request gyud ko ang record test. Then isa-open niya, isa-open po na sa buwan. Ma-describe ba sa responder ang intensity sa baho sa iyang alcohol, sir? Was it baho jud kaayo? Basta based sa report na nanimahog yun. Muhimog background check sa suspitsado ang kapulisan. Samtang gipaabot na lang ang resulta sa gipasaka nga kaso batok sa suspitsado. Fem Ridumabo. Balitang Bisdak.